Hi guys, maayong hapon no. So naton diri sa parking lot ron no. Mag relax kay bago ta naman sa tuwang trabaho. So na ano lang ko mga kay mga ka-idol no kay medyo nanibago ko diri sa area mingaw. Wala ko inadunggan sounds ba. So nindot ko na kayo na natay sounds na rin. So wala man na to ang speaker. Nasa sulod sa balay na siya. So amo na lang gilingaw mong kaugalingon mga kalibor no? Na ma-enjoy po mi sa mong gibuhat labi na karon ana ko mga body na dito sa kusina nagluto. So bagar po ko nauman sa akong gibuhat mga kalibor no? Nagdaog ko, then wala pa ako nauman ng pintura kay hapon na walay agisod ko pintor kay way parang nagdanan. So na ako ni makalulo sa ako ang relax medyo no. So ninot man kayo ikanta. So karon kanta ta maigsuon no, dili ni pangkalibutanon nga kanta kundi pang Ginoo ni nga kan kanta mga kalibor. So pangit tag tingog dili bitaw ni kuan ano si tawag na dili bitaw ni uh, competition mga kalibor no kundi ingon ingon ang Bible nga doon na kay kagawasan sa bisan nasa ka nga dapit nga lugar madto na kay kagawasan nga mudaig o pasidungog sa atong buhay nga Diyos. So na ako karon mga ko mintas nagalingkod ko nagmuni-muni ko mga igsoon sa palibot medyo mingaw man mingaw wala ko na nibago ko ba may sounds nga ako nadungog. So dili sounds sa kalibutan akong gusto madungog kundi anang sounds nga iya sa Ginoo kay wala ta ng kalibutan nga sounds kay dili ta diha ang atong gusto nang iya sa Ginoo. So kakanta ta na ako'y kanta diri mga igsoon no dili siya nindot dili po siya corny kay ano man siguro sa pangkalibutanon corny ni na song way pulos pero sa ako maisip Christian o galagad sa Ginoo pinakadabis ni sa ako na song. So sa tanan ng mga Christian nangalagad sa Ginoo mo ni pinakagusto nila. So ilang di man tanin og tingog pero wala man ta diri sa sulod ani social media ron sa magpasikat ta sa tong tingog. Nangyari ta diri kung na makagusto salamat ko kung wala salamat gyapon di ba kay ang tingog ang gihatag na sa dili tawo ang naghatag sa tuong tingog ang dili ang Ginoo. Sa tubangan sa Ginoo dili ta panindot tayong tingog una kay tingog ang ikaw magpasalamat sa Ginoo kay mo gihatag sa imo nga talent. Hallelujah. Nakoy kanta maiso ano para ni sa kung kagalingon or makakitaan niya akong video o iya po sa Ginoo maiso ano sa unta na-inspire po mo maghimo mo nani nga content nga iya sa Ginoo. Title ani mga kaigsoon no hantod na kinabuhi. Minawa lang niya mga kaliwar kunan sa iyang bot di pa sabot ani ang kanta. Naimong suko ning kalibutan uban sa dakong nga katuyuan nigsudong ko sa kalangitan
bulan nun kabitunan imong gipahimutan mga pag-antun ning kinabuhi imong gipasan alang ka nako sa kahugawan imong ginluan kinabuhi ko karon naugasan sa mili mong dugo walay sama kanimo kagamhanan walay arang makatupong sa gugma mo takusuga ngayan pasidunggan ka hantun may kinabuhi andun may kusom andun may gininhawa sa ngabil ko'y mayaon ka andun niya ka sa kasing-kasing ko bayaon ka galagaran ko Ginoo naimong suko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsud-ong ko sa kalangitan mga bulan kabitunan imong gipahimutan mga pag-antun ing kinabuhi imong gipasan alang ka nako sa kaugawan imong ginuan kinabuhi ko karon naugasan sa mili mong dugo walay sama kanimo kagamhanan walay arang makatupong sa gugma mo takusuga ngayan pasidunggan ka hantun may kinabuhi hantun may kusom hantun may gininhawa sa ngabil ko'y mayaon ka hantun niya ka sa kasing-kasing ko
Bayaon ka ug alagaran ko hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabil ko'y mayaon ka, hantod niya ka sa kasing-kasing ko. Bayaon ka ug alagaran ko, Ginoo. So mga idol, no? So sinsya na kayo mo sa akong tingog, medyo yabag. Hindi kayo di kapasar akong tingog mga idol sa kalibutanon mga idol. Apan sa mga Kristiyanon sama na ako mga idol, kung sa ilang kung sa ilang pamati sa sa awit nga iya sa Dios mga igsoon, kung sa buti pasabot niini para na ako mga igsoon, no, ang kanta an nasa ibuot ipaabot sa katao mga igsoon, no, sa diha nga natawo ka sa kalibutan, nakita nimo ang tanan nga gihimo sa Ginoo, tanan nga iyahang gihatag sa tao, no, makita nimo sa dihang gikan ka sa taguang kan sa imong ginkanan hantod nga nahimugso ka o gihatagan ka sa Ginoo. Walay lain gipangayo ang Ginoo mga igsoon, no, wala say lain gusto buhaton sa tao mga igsoon, samtang doon na pa siya kinabuhi sa kalibutan. Ang simbahon siya, himayaon og ilhon siya nga usa ka Dios nga tag-iyas sa atong kinabuhi. Usa may rason, unsay purpose, so ngano ang gihimo sa Dios ang tao tungod kay gusto sa Dios nga ang tao muila ug mo simba ug muyukbo kaniya kay siya ang tinuod nga naghatag og kusog og kinabuhi ug kahayag mga idol, no. So mao na ang buti ipasabot sa mong kanta mga igsoon, no. Hantod nga doon na pa kay ginabuhi, doon na pa kay gininhawa, doon na kay kagawasan mga igsoon sa imong life kung sa imong buhaton ya tubangan sa Ginoo mga idol, no. So mo na niningtak na sa kahaponon ulan diri sa ako ang bantayan nga farm. Kung kay diri nanibag sama sa sulti kanina, nanibago ko kanina, gusto ko makabati og sounds mga idol, no, na iya sa Ginoo. So mo tong naling enjoy ko, wala mo ko lain ko awa ko lain isip o choice, kanili maghimo na lang ko og kanang content about sa pagkanta o paghimaya sa Panginoon. So muna ko mayong gabi hapon sa natin tanan sampa sa ko mga solid followers dira nga nag-suporta sa ko mga video, mayong hapon ninyo o sa katong mga wala pa nakapalo sa akong video, so na lang pag-like and share and comment ako na kayo katabang sa kuha mga kalibo, no. So wala ko na walang kung doon na may kaluoy mga kalibo. So mayong hapon, God bless you all, salamat.